Tabangan na naman dari pala kay kuan mama pilang pilising ni kay ngay na ngayon. Ini siya og libur. Amo gi kabkaban dari mambi niya, ang gipa-absensi. Papaidi para ma kuan na. Mapilog tiwas og pinising ba kay mama tong gipalit og Sahara kay para man anang lalom tanan diri palibot. Libur si Nicole Panday si Papaidi. So gi-pa-absent lang ni si kuan, tabangay na laman mi. Nalag usa ka libur diri oh. Napa ba usa ka pala kay ako magpala kun usa? Mason ni mason. Kami na kolbe ako gamit anak kolbe. Gamit mo ako ni naye. Ay kalat ning juta kol kay balik. Ibalik man ang yutag balik. Tinabangay na namin dari. Guys. Usa na gyud kadugay ani gud. Basic ra man kayo ni. Kaya ko ito ko lang simple lang ako ba. Tungod yung pagkaya-ya ninyo, tarawa. Arang na kong utility ito po rin. Uy! Arang na pagkaya-utility, dire na lang po sa construction. Luyag dugo. Luyag dugo. Dili ko na. Pagkaroon na siya, Kol. Pagkaroon na siya. Di sila ko sabaan si Kuya. Sabado, dili man diay. Kita mo napahamak no. Tabangan na naman dari pala kay kuan mama pilang pilising ni kay ngay na ngayon. Dili na siguro yung poste. Hapon man na. Ayun na kabkabi kayo na. Abot lalong na. Tubig na. Di na siguro. Asa man Dili, basta ikuan lang sa pinising sa sunod. basta muli bilang siya sa salog. Asa man napitag sa loob. Okay na siya. Di dito lang na yung sa loob doon. Wala sa muli bilang siya sa salog ba? Baka pag musaka mo is mo. Hindi nasulod ang tubig. Ito sa pool. Baby, ako na yung pala diha. Dito na ka. Dito na ka pa. Siya, rubis na makakita dahil sa kong buhat. Hindi kibutang nagtanong nila. Ako nagbubuta rin yung Rebel sa corner, Well.
Sige na solo pa dili. Yan duha ka purman ko na maglalis. Kay 500 ra ba imuhang libur niya. Dugay kay ka makahuman. Kay mo gamay. Tira pa ni wala pa ka mahaway. Kay nag-abot ni Edwin, mga sugdan na niya diha tanan. Kaya nahuman naman sa skim coat sa mga bintana. Kutag maya ko. Ang dikit-dikit naman ka ni ate diha. Hibis niya gikay-kay ni ate na pagawas, ikaw po'y pasulod. Tabang dito sulod na. Oh. Oh, diha sa sulod. Oh, diha. Bebe, makibawa mo tabang be. Oh, na, kibaw na siya. Sige, tabang. Kaysa sulod lagi siya mukoy-koy. Sige na. Sige, tabang. Or ilubong ka diha. Harat sakto di si dati malubong oh. Di ko kayong lalawa. Oh, ana, angi. Ayaw, dress gawas ka kay. Sige na. Kita si mama para di takasabaan. Sige, Ay sos, paridaalan man po di ay. sige, tabang. Na, si ate may kuy-kuy, ikaw may magkuhan. Mga sa guys, basta naadjud mi magtrabaho na po ni siya kay kung tao pala man ni siya, sus grabing kakugihan pud ni. Oh, kugihan lagi magtago-tago. Ginoo ko dante maka wala man ka sa stress. Bantay ang atong mga panday dito. Kaw. Bikoy. Gina. Sobra na siguro na pa, pa. Ha? Sobra na pa. Sobra. Kataas. Awa. Ano man na? Wala pa scoring na gamit na. Mapalibot na ninyo taman ninyo. Oh, dali ra gani wala yo sa ka-oras gani. Medyo oras na ni na humanda yon. Pero man ang iyaning klaseng trabaho lagi pakyaw ni. Talikod na yan. Suko siya ni awa ma suko man siya. Gi. Bate. So na yung mga galon diha guys nga kuha na ng tamnan og sibuyas. Mga ahon na siyang ipalit. Sige. Tulo na kalibor. Sige na. Sige. Di pala palitan og chick. Nagbitay hala. Diya po do. Hala daghan na diri day. Unya na kay di pa na kani oh. Napidagan kayo oh. Dali ra ba kay na sa mo magutan ka karon? Kay ug magutan ta day ato na sang para magamit na ba? Kay ro mugsanga-sanga sang yana ba? Nani saka na ra ba ni atong 4 kantos? Magani ay kuhaan kini ba? Nara ba itong kubasa diri gikuha nimo? Asa? Itong kubasa kada ko kayo to ah. Wala pa. Tubig. Itong musulod ta diri. Kini ba lami siyang kuhaan Niya oh. makaginhawa. Ha. Makaginhawa ni. Oh, pwede man sa kuno day. Kari siya kay nay ala di ay dako ade diri oh. Nani si kuan kanila kay man ni atong pakastahan aha mo tong ikastahan tong didto. Katong to didto bas. Oh, nabuhi man. Di apa ning higda oh. Hanang mga kuan oy. Kani siya kastahan nato ning kani. Kani siya guys so kanang bayi man na siya oh. So ato na siyang kuanan. Ang kay nasilungan man na sa day nay daghan dito tanom na kuan dito ra tamang harvest. Dako naman diri ang kalabasa diri ro. Kari di dako oh. Dako guys oh nga kabasa oh. Dali ra kay sa nakabunga no. Na diri oh kung gi man ang ipangkastahan ang iyang mga kuan day.
Ay, nawala ag diri? Nawala. Namatay siya. Ah, namatay. Harvest na mi guys, oh. Nana po yung passion fruit dari, oh. Nahapit na po di mamunga, kay namuwak na siya, day. Pag passion fruit ba, namuwak na. Oo. Nabay mga bayida na, kaya itong pang kastahan. Nindot na siya, kay nakabitay na siya, day, oh. Okay. Kanisa nindot ni siya, kay nakabitay ni, oh. Oh, di ah. Ako guys, oh. Kailan din ninyo? Huwag kani mga pusti. Aroma lang, ginising ka na. Dayong Sana mo maglingkod. Ginising, skin food na tanan. Tuan ba? Oh, no, paganyan eh. Katong mga gikabkaban nila dito may imong ipakuan ni Edwin ni kani, oh. Oh, mana? So manigikabkaban, oh. Mani sa ibutangan og Sahara kay arong di mo suyop ag tubig. Basa ko, Eh, hapot na eh. dili kari raman diri. Kaya na si Edwin diri gasugod na. Ano sa guys, bangagan sa jag taman sa flooring para butangan na siya og simin para dili mo suyop ag tubig sa sulod. Ano dante humana ka? Oh, nay tubig na di ka pwede mo tabang anak nay tubig. Naog gawa diha. Tiwas ako dito nak. Hindi na nakasahara di butang. Mas sa kataro, upat kay nga na. Usa ka sa to siminto duha kay nana. Ah, iso na na. Mix nga ko ano. Na human. Kadilo na sa ganun kanang hamisan kay ilaw mo raman na. Human na. Lugi na mauga kay Bagong libur o kay o libur ba di o panday. Skim coat. Air nga ko ano mag skim coat. Mason ba ni o purman? Nawag si Mingkay. Si KitKat. Nagkuha na sila dari kanang nagbutang og mga bris na sa metal paring. Si imong problema sa imong kinabuhi man. Nagsukod man bi sa sliding. Oh, ay saba kay na ibigtawo. Mon KitKat, bihib lang. Na nagbihib raglis dante oh, nahilom ra dante oh. Ginaling na ay sutanghon. Parisan o buwad. Og pritong isda. lami. Kumot maguning ko ano, sikwa. Lami kini Pawalas ko anda. Wen, Pawalas sa haglan. kuan eh, paus-us sa dugo. Alay na. may sadog buwad. Pero pa nga unyang ug mas buntag pa na matabunan no. Pwede na nayapon niya na. Dali na sa mauga. No, dali kay naka human si Jewel. Nagsugod ni sa likod. Nang sa mangka diha ay. Gaulan mambikuan. Nahuman na nilag finishing ang mga ilawom.
Paman dari oh. Ang kuwang na laman, kanina laman oh. Kamay nga. Kaya babaw. Babaw na lang. Ang sa atubangan na human na. Ang lanak na din yung turok dito nga passion fruit. Ito ah. Ako nang pakatayon dito. Ang kan Jewel. Mga na ni mga balagbag na. Balagbag na siya oh. Mas nga. Hindi na sa kakaidi. Kaya na. Kuha na po dari na pinisingan na. Kusukay uwan. Maintag mahuman ni taman Sabado. Kaya nag ngit-ngit man diha. Kita naman ako. Ito man ako. Ngayon diha man jud ka nag-una nga na may Dili ganit ko sa yung papa na gilubog kasi yung kwarto. ilog-ilog siyang kwartog skim coat nga bantay po sa damti oh. Kay di man kay bawo mo skim coat. Nya morning mambi. Sayo mig skim coat. Labuna na. Napay kuan dito dong wala na finishing dito wala na. Napa? So ilang tiwason ma'am dari mga kuan. Ini mga pusti kay wa pa man ima finishing eh. Tiwason nila ni Edwin ug ni Randolph. Si Jericho may nagtabon ganing kuan oh. Pakyaw na niya ag kuan skim coat. Oh, dako-dako na sa gagi. Yapon naman niya ag tiris. Dili na pud mahuman na pud niya ang kuan. Oh, Gapoy ko dyan. la. Dako na ni kagagi di ay. Di na ka magpulis, mag-apply na lang kag libur. Mag-set out diha ni hospital ni sa Germany. Nawa ni mo ang pinalangga oh. Mong pinalangga si Nicole. Salamat kay kadyo go hospital ni. Salamat kay Ma'am B kay ay natay bagong labor. Kaya ako po dito speakers. Wala may mo video na ko wala. Ikaw lang may hangi videohan. Thanks for watching guys. Sampay yung kampurang tanan guys. Makinabagay na naman jud mi kaya human na ni before mag November lagi. Sista mo dire sa mga November second week.